Nindot kayo ang plano ni Kristo, mga igsuon, kay ang iya diang pag-anhi nato bunga gyud sa iyang tinguha nga magka baton tag kinabuhing madagayaon. Kaning madagayaong kinabuhi, ang meaning ani malipayon niya, kontento niya, balaan. Naa ba mo aning klasihas kinabuhi? Malipayon, kontento niya, balaan. Taas ang kamot kinsay na aning kinabuhi. Ha, mao na mga kawatan mo, mga tulisan. Matod pa ni Hesus, di gani mo moagi nako mga kawatan mo og tulisan. Nya unsa may buhaton sa tulisan mo, sulod na sila aron pagpanulis, pagpangawat, pagdagmal, paglaglag. Nanabitang mangiskis ka sa imong kilay, unsa man na imong giatiman o imong gidagmalan? Ambot lang ninyo. Kanang mga saba ka sa imong anak, unsa man na imong giatiman o imong gidagmalan? Mga tulisan. Kanang tulisan, mamugos na sila kuha sa dili ila. Nya ang kadtong gikalipay sa ilang isig katawo, ilang kuhaon, mao na nga maghilak na intawon ang gitulisan. Mao na kana mga ginikanan bitaw nga kusog ay masuko. Nya ilang anak kasig dagandagan, malipayon intawon kay kasigig dagandagan, kaliton lang nilag kasaba, maghilak murag gitulisan. Ngano maghilak man? Kay gikasab-an. Nganong gikasab-an man? Kay nagsigi og lipay-lipay. No? Mao man ay bisyos mga kidikanan, hasta sang pari, bisyo sa nas pari. Lipay kay mga sakristan, nga di gyud sila mo serve, magsige lang sila suroy-suroy. Ah, ingnon des pare, ay na mugbalik din hidong. Or na inyong bisyo, panguli mo sa inyo, kusmo din taong kay naong ang sakristan siya, ha, wa magikamanghatag kolekta, saba ka diha. Ni atay gamay kalipay, imo pag yung hilabtan, ikaw gani, naa na maginanimutan ng kolekta, magana na sila. Ah, panagsa sa tingali, pero ambot lag pirmi bisag ka. Mo na, kumusta man? Gilingi ako no na imong tupad, pangutan na eh, na unsa man ka, tulisan ka o liwat kang Kristo? So ang maayong magbalantay, ang iyang hunahunaon ang kalipay sa iyang mga karnero. Matod pa sa unang pagbasa, sa may gihisgutan sa unang pagbasa. Saan to? Kinsa may nahinomdom? Ha? Ningon si San Pedro, luwasa ang inyong kaugalingon. Pabuniyag mo sa ngalan ni Kristo, ni Jesus, kadtong inyong gilansang sa krus. Unsay pasabot ana? Nga aron ta maluwas, kinahanglan nga magpabuniyag ta sa ngalan ni Jesus. Kinsa si Jesus? Ang tao nga wa mauyuni sa mga tao. Ilang gilansang kay wa sila kauyon. Nya magpabunyag ta. Unsa may di nato mauyunan kasagaran? Kana gyung pag-antos. Di gid ta kauyon ana. Mo na gigamit ni Hesus ang pag-antos nga wa nato mauyuni, nya inigbunyag nato. Matud pas ikaduhang pagbasa, gitawag na ta aron mag-antos. Kanindot no? Sige, lingay mong tupad. Inaganahan ka magantos? Sige ba, pangutan-a ba? Og dili gani, bunyaganan pa na. Pareha na mga fraternity ba? Di ba? Inig dawat nila ana, sa titawag nila ana, na inig dawat. Kana bang naay usay mga matay gani na sila? His, di man na hising, initiation. Na ilang tawag, initiation. Mao man na ang sacraments of initiation, gauna diha bunyag, nya dayon konpirma, nya dayon sa may lain sacrament of initiation, ha? Wa na ko kibaw. Sacrament of initiation, bunyag, konpirma, unsa man? Wa na bitaw kay nomdom bitaw. Kumpisal, Eucharistia. Mao na ang gauna gyud bunyag. Nya inig bunyag nato, miambita sa kamatayon og pag-antos ni Kristo. Mao na sila nga mga gibunyagan, ang ilang kinabuhi sige nagsunod sa kinabuhi ni Kristo, muantos para sa iyang isig katao. Nya inig himo na niini ang Ginoo na mo'y mahimo natong magbalantay. Nya kung ang Ginoo na'y magbantay nato, matud pa sa atong tubag sa Salmo, sayang yun, magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Stang nindota, no? Total contentment. Kumusta man mo ron? Napay kuwang, uwa na. Inigtanaw nimo sa samin, way kuwang imong naong? Ay daghang kiskisanan, badlisan, nusnusanan, kuluranan, daghan king kuwang. Pasabot dili Ginoo ang nagbantay nimo, ang yawa mo'y nagbantay nimo. Nigtanaw nimo sa imong balay naay kuwang wa, daghan king kuwang, pintal, padak-an, koralon. Nigtanaw niyo dinis parokya, naay kuwang wa, naay kuwang, muna baligya patag slat. Tanaw ninyo sa atong slat, napay kuwang wa na, dako pa kay kuwang. Aw ambot apil baka ning kuwang, naay kuwang ang atong slat, pero wa man tingali ko nibati nga kuwang. Wa ko nibati ba nga kuwang? Kinsa may nibati nga kuwang? Kamo. Mao bitang wa mo namalit og slat. Kaya siya, kuwang pa man gani ni, pangayuan pa gyud ang pare. Pero ako, wa ko mobati nga kuwang. Kung unsay naa, ako ginang i-appreciate. Mao na, lipay kay ko nga sa atong SBF dag, na maligya tag 76,000 ka slots, na natay halin nga 16,714 ka slots. Oh, pakpak. Mo pakpak gani na pasabot kontento. No. Pareha gabi na amantay door prizes. Daghan kay nalingaw, aligre kayo kay ang grand prize pulos man to cash, 20 kabuok ang nakadawat og tag 100, 20 kabuok ang nakadawat og tag 200, 20 kabuok ang nakadawat og 300 o 300, 20 kabuok ang nakadawat og 500. Nag-anam nagkakusog ilang pakpak. Sunod na sad. Napo kabuok ang nakadawat og tag 1,000. Nya dayon ang grand prizes usa ka buok ang makadawat og 5,000, usa ka buok ang nakadawat og 8,000, Usa ka buok ang nakadawat og 10,000. Yan na pag ito'y mga pakapin. Kinsay kinatiguangan mo'y mobunot sa kanang kuan, kanang makadawat og 5,000. Sus, gakuntis-kuntis ang mga tiguang. Oy, kadto pa jud ko kadungo kakita nga ang mga tiguang nagkuntis sa edad. Ah, mas tiguang ko nimo. Ay, mas tiguang ko nimo. Di ba mag-ilog magitag kinsay mas batanon? Oh, nag-ilog sila kinsay mas tiguang. Mao to nibunot din kinatiguangan. Niya ako din giingnan, ikaw may nibunot, makadawat man ni og 5,000 ang imong gibunot, ikaw kadawat sa kag 2,000. Hapit mamatay ang tiguang sa kalipay, no? Ana. Ah, dito na sad sa kuan. Kadto na sang kuan, kadtong 8,000. Kuntis na sa kinsay kinatas-ag height. Sus, lumba yung kinto-kinto, ah, kinto-kinto. Ah, doon na na siya ni daog. Naka, sige, ang imong gibunot kay 8,000 may madawat ani, ang imong madawat 3,000. Ah, sus, nalayat ang taas kayong tao eh. Ang aligre kadto ng kuan 10,000. Nako, kinsay naka-perfect sa Hirikada og sa Nobina ngarimo sa atubangan. Sus, diha gyoy niabot nga na final gyud tulo ka buok. Nakuha mo na makak ingan din wa. Ah, mao to. Ako silang giingnan, wa man ka mo na makak, mubunot mong kamong tulo, mao na inyong kandidato nya kanang inyong kuhaon nga tulo, mao to'y pilian kinsay makadawat og 10,000. Bunot din sila. Ako kamo sang tulo makadawat sad mog tag pila to? Pila to akong gihatag? Di oy, tag 5,000. Oh. Nya atong tulo, okay sa kay mo bunot aning tulo. Ang ang masag ako, nako ako pag gining ipatriling, nako kinsa ninyo dinhi ang muangkon nga ako'y kinagwapahan sa tanan nga ni aron dinhi. Ari mo sa tubangan. Naagi mga arisgado kayo eh. Ni abot gyud og ila to 11. Murag murag 11 ao ana din kuan murag 12 tingin to. Nya ni back out ang usa, ang kay ang usa galisod na maglakaw, tiguang kay ba? Eh, ingon din siya, padir sa una, gwapa tingali ko, pero karon padir tiguang nako nako sige. Back out ka, sige, lakaw na kay klaro kay hindi jud ka kadaog kay titinan nimong tiguang nga. Lisod nagug tikang diri sagdanan. Mo to naagi arisgado diri nahibilin mga 12 ba to? Or 11. Nya ako din silang gipapiyong silang mata, di man gid mo back out. Nanagoy mga dili gud kay maignawong pero kanang di gid mo back out. Ana gid ba? Nako piyong mo sa inyong mata nya ako'y mutudlo, naon ako sa akong kamot nya ang mga tao mo isa. Nigtudlo na ko ba? Naagi inigtudlo na ko, wa gini isa eh. Pero piyong lang gid siya, di man sa siya kakita og naabay ni isa. Ato na human akong tudlo tanan, naagi usa nga ni stand out nga dahunog gid ang mga tawo. Eh, arang-arang sa no siya naong, bagag-bagag naong ba. Mao na. Siya day akong gipabunot. Eh, pag ang napili nga kinagwapahan kuno to siya ang atong presidente sa PYCC. Oh. Nya kadtong uban mura silag nahugno nako kamo kay mga bati mamog naong pero arang-arang sagot sila mga naong awa magi kuan nato batig naong nako makadawat san mo kada usa kay lisod biya nang magpabaga kas naong dire na kadawat sad mo og tag 1,000 kada usa na niya ang katong napilian kunuhay nga kinagwapahan according sa mga tao nakadawat sad siyag 5,000. Nya kadto dayong 10,000. Sus, ang nakadawat sa 10,000 bata. Bata. Simba ba karon? Musimba ba kato? Kana batanon ba, babae nga kuan, abi ninyo kinsay hapit mamatay og lukso-lukso ang mama. Ang bata kalmar ing kontento na kayong bata siyang kinabuhi na ay 10,000 og sawa, kontento kay siya. Adili sa gudto bata kay mga teenager naman ito, mga 11 years old or 12. Dawat din siya diri ang mama pertiging light-light na kunya unsaon man ni mong 10,000 siya. Ingos mama siya ay mukupot. Mao day ang bata nga wa kay ma-excited. Kay, at ako ihatag ni mama. Ako, oh, ang mama di ay. Ako lang ning gihisgutan tungod kay nalingaw mi kagabi niya pag kusog itong uwan, abi na mo di madayon atong live band nga resulta pag humana mo diri sa kuan katong raffles kay dinhi man gituyo ra sa to nga diri gid ang katong door prizes nya kuan dayon tuang nang uwan mao na to dayon sa dang live band diya lingaw sa tahangtod mga alas 12 gabi eh. Nganong nahitabo man ni siya ing sila sa pader kadaghan nagbaha ang mga prices. Grabe kay pader. Ngano man tungod kay naa sad tay daghang mga igsuon nga mihatag sa ilang kalipay ngan hinato pinaagi pagpalit og slots sa God's Protection, Healing and Joy GPHJ. Mao man atong gikuhaan. Pero sa tinud-anay wa mahalin og hurot mo na posibleng maalkansi tani. Alkansi naman mas short di ay sa budget. Kay nga atong gibaligya 45,000 ka slots nga tag 100 per slot, ang nahalin pa as of yesterday 38,117 slots. Oh, pakpak. Naapay 6,883 slots nga wa pa mahalin as of yesterday. Nya gahapon man ta tong deadline ani or mao na nay murag tawag na tog last day. So atong i-extend karon kay part pa maros Abril, so karong adlaw kutob nao na tog mahalin banig hurot ang 6,883. Nya ug moapil mo sa 10 slot challenge katong tag 6,000 hangtod ra sad na siya karon. Nya as of yesterday nakadawat na tag 10 slots challenge nga 317 kabuok. Oh, pakpak sad sa 317 nga niapil. Kining tanan mura ra ni siyag duwa-duwa. Pero sa nakita nato ang atong ginagmay nga pagpaambit nagkahulugan di ay og dagko nga kalampusan, dagko nga kalipay og dagko nga tingusbawan. Mao na ang maayong magbalantay, dili magsapayan kung gamay ra ang iyang ikahatag basta lang para sa uban. Mao na kamo nga nintabang ani namalit og slots, congratulations. Nya kamong mobalik pagpalit og slots tungod kay tiwason gid natog palit ang nahibilin, labaw na gyud kaayo ang grasya ang inyong madawat, no? Na lingi ay mong tupad. Ing na mobalik pagpalit og slot. Ing na nawa na ginilingi sa kapoy palit pa dire. Ang nagsunod sa Ginoo di ginakapuyan, pero kana mga tulisan, mga kawatan, kapuyan na sila kay mga tapulan man na sila. Pero ang kaning mga kasunod sa Ginoo di gid na kapuyan. Bisan pag wa nay madawat nga kaayuhan, bisan pag ang kasakit mahimo pa nilang kalipay sa ilang kinabuhi. Mao na wala nay magmakulang pa kanako. Hinaut unta mabati ni natong tanan tungod kay kita nagsunod man sa maayong magbalantay. Manindog ta ug atong ipadayag ang atong pagsunod sa maayong magbalantay.